Hi, my name is Sandra, and you're watching Micro Moments. Today's video is already part 3. Yes, friends, part 3 of our boat tour in Telemark, Norway Seas. And bakit po ba kami umakyat at nagpunta ng front? Ito po ay para ma-experience namin yung Bukesprange talaga. Yung nasa front talaga kami ng boat, friends. Kaya yun, nag-transfer kami sa front. And today, video? Sandra! Hi! Ay, diha. Kana siya, kanang musulod na Suta diha. Ay, Dili ano ko ko la versus nila Tils. Piit niya ta. Dili lagi. George Tils. Dili sa maka sa Dili, likod sa oy. iya ha. Dili. Na nag-drive. Borde bra? Na nata bra? dere? Di, makita niya. Oo, makita niya. Kandos Kabi kansil. Ingay daw. Doorbell yay. Moving please. Iya chunga mo daw to. Flit talit. Phone. Good bra. Ate Abby, may camera kan siya sound. Also, jeg vill vara per Yeah. video fra dig etterpå. Video? Ja, fordi du vill ikke ta video? Ay, vill du ha video? Ja. Okay. Så min video er på vei dit, og så den Og så? video her. Du kan ikke eller Du kan ikke video. Nei, da video no. men Ikke. dai Sandra. Ha? Video no? Taking video. Ja, men på vei dit, og. Men med det, kan du versus ned til oss? Yeah, okay. Pusto. No. Dan. Some border action. Honor huntuk ka ay nay. English. What is it, Ate Elsa? Where are we now? She's Where are we taking now? video going there and you are taking video. On the other side. Yeah. So we Yeah. have both sides. Yes. Yes. So, Dan. Some border action. Oh. Huntuk ka ay nay. English. What is it, Ate Elsa? Where are we now? She's taking video going there and you are taking video. On the other side. Yeah. So we have both sides. Yes. Yes. English kaya punta. Naging English. Pwede na tayong magtagalog wala Yeah. What can you say about the place? Tagalog hindi naman Tagalog. Hindi naman Tagalog. Super nice. Super nice. Welcome. Yes. May ano tayo? Okay lang yan. Alam nila yan. May kasalubong. Okay lang yan. Yeah, okay. Di ba inabot ka? Very nice. Very nice. It's like fantasy. Lagi na, may lagi ganito. Medyo sa una nga, nadako-dako to yung boat. See? Ang ganda, no? Amazing! Sandra! Very nice. What's that? No! It's a fish! It's a bird. It's a bird! Ay! Oo, mga hintan. Parang in English kaya punta. Naging English. Pwede na tayong magtagalog wala Yeah. sige. What can you say about the place? Tagalog hindi naman Tagalog. Hindi naman Tagalog na. Super nice. Thank you, Ate Evie. Welcome. Thank you. May kaano tayo? Okay lang yan. Oh, Kasalubong. nice. Oh. Oy, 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 oy. Oh.
May kasalubong May kami. kasalubong eh. Okay lang yan. Oh, then, Kandus eh? Yeah, okay. they were in a boat then? Oh, they're so thin. It's very parang nice. ano, It's very nice, friends. parang- It's like fantasy here. Uy, tanawa gamay na. Ang liit Agi, ng ano, ng distance oh. Oh, For the agi, makaagi lagi na kay agi ganitong medyo sa una nga dako-dako. Oh. Yeah. Oh, Yan, I'm scared. kuwan ni siya direct. Deep kayo, Ate Eri. Oh, yun. See, ang ganda no. Yeah. Nice. Very nice. Very nice. Very Yeah. Well, Mm. what's that? Bird. Bird. It's a bird. Nice. A fish. No, it's a fish. It's a bird. It's a bird. It's a bird. Duck siya. Oy, oy, oy. Bird, oy. Bird siya, oy. Ay, tapos na. Tingnan mo, may mga bahay pala dito. Oo, mga hita din. Oh, okay na? Oh, thank you, Ate Ebi. Picture na po. Na-picture na po. Di ka sila mahibungan ng naka-jacket, ha? Ay, naka-jacket mo pa sila, oy. Oh, Elsa. 1, 2, 3. Cheese. Ay, bakit? Ha? Video. Sorry, naka-video. Uy, uy. Bakit yun? De Cobra. Cobra. 1, 2, 3. Ah, di haro di ka mong facelift. Di ba siya? Di ba daw siya mo piso? Oh, Yeah. Kita tong bukid nga to pag picture ana. dapat ni anak tadi Oo, nagtin. oo. Ba, nabi comment mo ba? Kaya can do stop Say please the- so we can tabil Uy, that. nasa beach dito, oh. Yeah. Ha? Beach. Yeah, gamay nga beach. Pero deep siguro na diretso. I think so. Feeling na ako deep dayon. Ano na siguro niya? Ana. Wala, pagka nice naman lang dire Ate Evi. Oh, nice. Ikapila ka nakari dire. Oh. Ha? Dili na Kabaw. kay permanente man hidiri kay layo man pero Ayaw. pero kuan. Nakaari na ka. Oo, mga siguro 3-4 times. Hmm. Hindi. Ay, ko ang siya. Tapos diri ka mo agi gani. Mm. Hinay-hinay ka kay na may mga Oo. masok mo na sila. Uyong. Dapat hinay ra. Hindi sila gusto na i-sound. Mm. Ayun. Kani walay ka sound. May na barko, Victoria siguro na. Huh? Maabot ang Victoria dire. MS Victoria. Ampot lang. Kanindot ka kung maabot dire ang Victoria, nagsuroy-suroy. Huwag lang na bibig na. May gani nag-jacket. Ako kanilang ako Hindi diri niya mo. makatugnaw ah. Okay ra. No? Eh wool man gud ni nipis siya pero wool. Alam, cute ilang bahay din ako. Hmm. Ako kaayo. Nagapi flowers ang mga bato ba? Doon sa dagat. Ano ba nung ko ang diri oy? Saan naman Tanawa, nasa flowers. Saan na nga place sa may langisan na ni siya? Hele? Uy, layo ra kaayo ang Langison. Ah, Uy, layo layo na ta ra kaayo din. sa Langison. Sa man ni Breivik pa? Ambot. Uy, layo ra kaayo. Ganina ko ta sa Breivik. Layo pa ni part- sa langisan? Layo pa Telemark. ni sa Langison. Telemark ya pa ni? I think so. I think so. I don't know. I-close, iabot diri sa. Nagkayak ko. Ano ba na kayak? Oh, kayak. Uy, anak. Oh, kato kuan gani sa siyang kuan garden. Wala.
Sana oy. Kaya-kaya. Usara ka na, pwede duha. Handlo ka usara ko. Usara sila oh. At least safe sila kay Daghang daghang siguro na mag-balance, no? dili ra nakasatry ko ano. Try ka? Oh, mo float man gud siya. Duha mi sa kong manghud sakay sa kayak sa kuan ba El Nido. Okay ra ka nang dili ka nang walay takman ba mag-ana-ana. Tingani ba nga murag ko anang Safe ra man sa dira kay daghang daghang balay siya ra bay. Why mo rescue ni mo na daghang balay pa sa palibot. Diba? pagbalik nato diri puta. Ay, ambot lang ni Hero. Hala una mo. Tuyok ba na siya? Suod sila diha. Tanaw nindot Enjoy na. kayo. Ka nice. So masindi na kamula ang kinay pandemic dari na lang kamo kuan ba. Tanaw magtuyok-tuyok Te, siguro na sila diha. pwede man ka wala kay perya. Mari kag healthy rin kaya kayak ka. Diba? May akong tuyok. Ate Heavy. Ako di mo ko bamlaw. Kaya-kaya ka raman. Hala naman. Dili ka nga bato-bato. Nice, no? Oo. Nice yung mga bato. Nice. Ako ano siguro ta? Kunya tanawa, murag isa ka bato, isa ka pwede ka man naging isa ka bato diha. Isa ka balay. Kuang kagbalay. Butangan mo hita.